Ang Department of Transportation Secretary for Road Transport and Infrastructure retired Police Major General James Andres Melad makigtigum sa mga lokal ng opisyal sa Sugbo aron hisgutan ang isyu sa bus rapid transit kon BRT. Matod ni Melad, usa sa iyang misyon pagduaw dinhi sa Sugbo karong adlaw maong magkuha ang suporta sa mga lokal ng opisyal sa mga proyekto. Ato sa sesyon sa Provincial Board niadtong Marso 4, mipalabang kini og resolusyon nga nag-awhag sa pagpahunong sa BRT project kay matod pa nakatampo kini sa grabing kahot sa dagan sa trapiko ug makaapekto sa ekonomiya sa Sugbo. Una nini nanawagan usab ang Cebu City Council pinagi sa motion nga giduso ni City Councilor James Anthony Cuenco sa pagsuspenso sa mga civil works sa CBRT packages 2 and 3 niadtong Pebrero 21. We hope to be able to complete it soon. We'll be talking to the mayor and to the governor and would want to get their support on this project.